fokus gina ko niya akong pagkakamuha sa pagkarate kay basag na ay mong hilabot ako. Piti ko. Gat! Oh! What? Ha! Bastag na may labot. Pakag na suntil. Pa! Oh! Gawal tau kan. Na yun yung panganaman. Ako yun yung duulon kay man may makita bang isog gini siya. Yaw, mayo mo dag pati na. Pak pak. Ah, gabi ah. Ni ah. Duulon ka na gid. Ako to ni. Bay. Yaw, mura man kang lagi pangandaman lagi. Saman. Tistingan dai mong mga karate-karate ni mo. Isog mo gadi. Are. Sukul ako kayo. Kitag-katag ba? Come on. Okay. Nya, unsa man imong kuan? Unsa may number na imong karate-karate? 12 pares ka? Dili na 12 pares. 13 pares ning akong kamuan. Amo, dai 13 pares dai ka dai. Be, testingan tayo mo pagka 13 pares be. Tingan be. Ha? Tang mutaya. Ha? More ni mo kusog nimo. Sus kay na. 13 pares ko ko. Sus, portay rin na yan ay mong makuan. Pangita pagkain dito nga. Unsa ikakuan na muna ko kay bida, di gina katarong nako. Ha? Aw, gusto day kag lain day ha? Wa day kag kinay ra itong akong hapak sa imong braso. Aw dira ay. O kala. O kala. Bida. 13 pares ni. Uya, mo ra kay mo gusgol. Pangita paglain dito nga. Makapatumba nako. Ah, gabiha gud. Kuwangan pa to. Kuwang pa pangita. Aw. Pangita dito ha. Oh, aw, kini ay gandam na ko ni May. Kini. Iyo kana. Yawa bunala ni. Kita ka no, tiktoy. Gahi kay. Kanang gahi mong naw, mas gahi pa ni. Katong gitudo sa akong apuhan nga, kuha nga angay buhaton nga makas panagang anay mong bunal. Ha. Ana ra ni padong. Ha. Weko no. Ha. Ana ni tudlo sa akong apuhan. Wow. Uy. Sama. Mo ni gitudlo. Mo ni akong apuhan. Dapay usay. Wow. Sama na. Imo ning sangon, mo ni panagang sa akong apuhan nga kaning sinilas. Mo ni angay buhaton na. Mudagan. Dagan, dagan. Dagan, Ray. Dagan, Ray. Tambal, Ray. Dagan.